o nag-desire ang Ginoo nga kini si Zacchaeus makaila ngadto kaniya. The same nga desire sa Ginoo kanimo igsoon. Kung wala si Kristo sa imong kinabuhi, desire sa Ginoo nga ikaw maka-fellowship niya. Gusto ang Ginoo na makig-uban kanimo, and Jesus opens the way. In Matthew chapter 2 verse 17, sa may gingon ra, Matthew chapter 2 in verse 17, nag-ingon siya diri, busa natuman ang gisulti. Matthew chapter 2 verse 17. Huwag masayo. Ingon niya, busa natuman ang gisulti sa propeta nga si Jeremias nga nag-ingon, usa ka tingog nga nabati didto sa Rama, hilak ug kusog nga pagminatay. Si Raquel nagminatay tungod sa iyang mga anak ug dili siya magpahupay sa iyang kaguol kay sila wala naman. Buot pasabot nga ang pag-abli sa dalan ngadto kay Zacchaeus natuman ang gisulat sa balaan na kasulatan. Ang gisulti sa mga propesiya pinasikad ngadto kay propeta Jeremiah. Now, ingon usab niana ang Ginoo nga ni kanato. Ablihan sa Ginoo ang mga dalan aron ikaw makaila kaniya. Dalan sa pag-ila kang Ginoong Hesukristo. Ingon pagani ang John 14:6, I am the way, the truth, and the life. Walay makaadto sa kong amahan kung dili pinaagi kanako. Now ato ang balikan ang kinabuhi ni Zacchaeus. Si Zacchaeus usa ka labaw sa mga tax collector. Umingon tag labaw siya sa mga tax collector. Si Zacchaeus, usa ka makasasala. Kaya ang tax collector sa una, isa na sila sa mga gikonsidera nga mga dautan. Gani, ang tax collector sa una, murag, dili siya bitaw kanang ginatawag nato, dapat amiguhon. Dapat siya nga likayan. Tungod kay dautan lagi siya nga tao. Nga naman, tungod siguro kay tikasan. Tikasan. Basta tax collector ka. O gawas niya na, siya usa ka dato usab. Si Zacchaeus, gawas nga tax collector siya, usa ka dato. Usa ka dato nga tao. Kay, bitong flood control karon. Dato man ang mga tawhana. Kung may man og nagisgot sila 1,000 o pesos lang, bilyon-bilyon mang kwarta ilang gisgutan. Nya kung isuma total di mo abot pag trilyon. Ang mga gipang kawat kung maminaw ka sa mga witness, kung magisgot